sa Ginoo. Ginoo duga kami. Alang sa bagong kinasal, nga luson sila kanunay sa Dios kung ikunon diha sa ilang mga panaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo duga kami. Alang sa karamang ninyo nga diha karon dinhi, nga grasya sa sakramento, mubunga diha kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo duga kami. Alang sa mga ipanaw na akong mga kaigsunan, ilabi na sa atong mga minahal sa kinabuhi, nga mahiusan na sila uban ni Kristo, o magpuyo uban kaniya, hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo duga kami. Magagahong ko na ng Diyos, sulungan ang mapangunod kining imong mga alagad. Itugod ni mapabiling nga mapangunod kanimo usa-usa-usa, tapos sa taas na maayong kinabuhi, ganti sila sa kalipay, nga dayon uban sa ilang mga anak, o sa tanan nga higugma kanila, kini ang